Yang mga color day oy. Yang mga color days manintay unon og punda bedsheet. Kani maado ni bedsheet og punda kay pulikuton man ni. Lig-uno ni nga pagka-tela. Kari pulikuton. Good evening guys. Diagang apo si Ella. Good evening. Karon guys magtahi mi og underwear ni Ella. Underwear ni baby Ella. Kaya wa naman mi ipalit og underwear nga bag-o, magtigom na laman mi og kanang mga t-shirt na daan na mahimuon og himuon na mo og underwear. Lisod na nung panahon na guys, sugad nag-pandemic, wanay mga kwartang mga tao. Kami gani guys, wa na may ipalit halos ug-sudan. Labing paita. Di pandemic, di bagyo pa. Doble-doble. Mga pasalamat lang ta sa Ginoo nga buhi paghapon tang tudron. Kaya ang apo ang tahian na laman og kanang t-shirt nga daan nga mainat man pud mura man pud og panty mo na nga ang tahian kay labing lisura na yung panahon na ron. Karon tuod guys, February 26, 2022. Sa adlaw karon nga Biyernes. Ganiharan ta kung buntag mag-vlog guys, sa kay labihang daghana mag tugtog di na kadungog mag-copyright na ko. Mao nga karon na lamang gabi ko nag-vlog. Ito guys, palihog kog tan-aw sa akong pagabuhaton nga panty sa akong apo. Dami pinahingan. Kani subadin ni dia. Ato isagad. Ko anto. Asa ginabas na ba? Terus ka ba? Sa lamang mga pilaunan? Di, daw ka manang. Ha? Daw ka manang. Antay ka, buda-dura po dapat. Ang manay pala ma? Dali ba? Ayun.
Hmm? Correct. Ino nga. Basa. Sige, kasgag. Bas ka ga. Pikas. Di, daras pikas. Pwede. Tabasa. Karepod pa. Tabasa. Kung di mag-lisa dinig ko on. Hindi lagi sumbot. Hindi lang. Man. Isa pa. Pagali. Aha. Sabihin mo ang nasa pagsa. Tama lang. Okay. Ano require na silupin? Hindi mo kung igawas silupin. Para igawas kay ano? Izumat na.
Iran kayo mo ko ang sandun. Yan ang nakulog naman na. Wala man ang kanto. Ako na. Naakanawa. Silipin. Pinaraw na. Sirado mo ng gas. May Kaya yan na. sirado mo ng kuwate ang gas, okay? Sirado mo ng gas, eh. Yan, no? Ay, bawal ako na ta. Nakabati ko. Dugangan pa? Di na ko na nagsababaw. Huwag siguro matangkang. Iinga na pa ba ito na eh? Hello eh ha. Oh. Pinadihawak na din. Pinadihawak na din. Fried something.
Pero mo po. Ha? Di mo na ganun din. Kaya nang bastante yun. Kalitutan ko. Yung sabi mo, tatay, nasuko ko no kay tubig niya sa sukay niya ko. Naila. Anak manus ni ko na nang gibutang. Danas dos. Madang suko. Masiran suko sa tatay na eh. Ano man? Tubig. Nasunog. Hmm.
Go. Yeah. Aduh, ako naman. Mas may yung balit ang sipir. Ha? Mas may yung balit ang sipir. Napang kuwaon pa ni. Ito na ako. Kuya ka? Ha? Si Kuya. Kuya. Beso. Ha? Nauwaw ka? Tingnan ka rin eh. Kari-kari. Na? Tuturo ka rin. Okay. Okay, tingnan mo na. Anak, underwear sa Home Bibilab. Anak ko. Di na kinanglan mo palit pa og underwear kay magbuhat na laman og mga daang t-shirt na aron makasave. Tan-aw sa among vlog. See you next vlog. Vlog.